Santa Cruz. Shout out po. Shout out sa mga nagtipunta pa ron, ha? Sige po. Shout out po. Yan. Laki. Tayo. Wow, ang dami. Dalawa. Yan, ang dami ditong parol. Yan. Sobrang dami. Hindi nandito tayo sa parol. Yan o. Wow, ang ganda dito. Yan o, parol. Wow, ang dami ditong parol. Apa? Yan, ang dami. Ang dami. Yan o. Dami. Ay, pabili po. Kuya, pabili po. Yes, palamig. Ayos. 5 piso pong palamig. Nalive siya na. Hindi po, naka-vlog po ako. Nag-vlog ka? Apo. Apo. Ay, muna ako, ha? Sige po. Wah! Chocolate. Yan, bibili tayo kay kuya. Chocolate na palamig. Yan. Parang dumami yung Chararap kay kuya. Yan. Yan. Ay! Pasensya na po. Sige po, thank you po. Sige po. Ang shout out kay kuya yan ah. Yan, wow. Yan, ang dami dito. Wow, ang dami. Si Santa Claus. Yan, shout out kila kuya. Yan ah, si Santa Claus at tayo nakabili na palamig. Yan ah, ang taas. Ay, may pakwan pa. Ay, di, si Santa Claus na. Yan, ang dami dito. Pati doon sa dulo, madami. Wow, ang dami. Dito. Yan na, sobrang dami. Tsaka yung flower lang. Maganda. Pero lahat maganda. Ay, taas naman na ito. Yan. Ay, si Santa Cruz. Shout out po. Shout out sa mga nagtipunta pa ron, ha? Sige po. Shout out po. Yan. Ano mo yan, nag-promote. Apo. Sige po. Shout out na lang po. Yan. Baka lumama ka, ha? Hello. Yan, ang dami ditong parol. Yan. Sobrang daming parol. Wow. Ganda dito. Wow. Sobrang ganda. Ay, ano ba ito? Diba ito? Ano? Yan ah. Hello sa'yo. Hello. Ay. Yan. Oh, magtarotot kayo dyan. Bahala kayo dyan. Magtarotot kayo dyan na. Tarotot. Yan. Laki. Tayo. Maliit, malaki. Yes. Malaki pa dyan ito. Yes. Yan na tayo. Babalik na tayo. Yan na. Yung parol. Ay. Parol. Ano to? Paano? Ano daw? Tara na, yun na. Wow, si Santa Claus nandun. Ang ganda. Wow, dito. Dito naman. Wow, so beautiful. Ito pa. Ganda. Hello pa. Ayan, si Kuya. May nagpo-shout out. Ayan. Wow. Ah, bilog. Ang laki. Wow, malaki pa yata siguro dito, no? Yun, may flower. Malaki rin. Pati dun sa itaas. Ay, flower. Yan. Shararal. Yan, ang dami dito. Pati doon, no? Wow, ang taas. Wow. Wow, sobrang taas. Wow, yan, no? Ang laki. Ay, ito. Umiilaw. Yan, maliit. Ang ganda ng kulay. Ayan, si Santa Claus. May mga ligaro. Ay, ang ganda. Pinagagawa mo. Ang ganda mo kaya ano.